Panginoon mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos nasabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos manungi siya kanimo. Tawag
Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Tuguti Ginoo nga ang among mga paghangyo imong pagadunggon. Salamat nga kini nga programa bisan pas daghang mga kakulian padayon paghihapon nga nagasabod sa kahanginan sa binhi sa kaluwasan. Hinaot pa Ginoo nga magapanalangin kanini nga programa ug kining estasyon. Ngaunta mahimo kining kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalagda sa imong tiilan. Panalangini ang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga ang imong pulong may gahom sa pagbag-og pag-usab sa ilang mga kinabuhi. Tawaga sila sa pagpangalaga diha kanimo ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong pagsunod kanunay dinhi ni atong programa. Busa bisan ding dapita karon nagsunod ug naminaw sa atong programa. Welcome. Okay, mga higala, no? Sa gihapon sorry, no? Sa ni ay duha ka text nga nagkapoparihang ilang tumong sa pagkuan pangutana kung kanus agyud pa mobalik ang DYCM, duha na lang ni ka text. Salamat gyud kayo sa inyong pagpakisayod pero dili gyud may makakuan sa inyo determine, dili gyud may makasure kanus amo balik gyud og tingog. Tungod kay wa pa maplastar pagbalik ang transmitter nga gikilatan lagi apan from time to time makuan ra gyud na gihapon mabalikan ra gihapon yung pagpaminaw ang DYCM, no. Salamat sa inyong pagsabot sa amo dire. Okay, ni atay kanang ato ni basahon pastor mo pahalipay lang ko sa amo nga igsuon sa simbahan, si Brother Nardo Abigail. Brother Nardo, daghang kaayong salamat sa inyohang concern sa amo nga sitwasyon. Salamat Brother Nardo uban sa imong asawa. Salamat kayo. Salamat pod sa pagbasa, pastor. Okay, salamat sad kayo, no. Okay, niapatay niapatay basahon. Okay. Pangutana man eh. So dili lang usa ta kay naa na may atong gikuan nga pangutana, naa na may atong gisaran nga atong tubagon o ni kinini ang niadto paning miaging kuan unta, niadto paning miaging inunta Biyernes sa gabi nako ni kay Huibis ko nag-text Biyernes unya aksidentally nakalarga tag Cebu. Hinuon nakapahibaw kung dili madayon og tubag ang iyang pangutana kay out of town ko kay kuan kanini ang Biyernes ug Sabado didto ko sa Mandawi City, no. So salamat kayo sa pagsabot. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Okay, sa Brother Libby diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita kini o kinsa ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers ato mga followers sa ato nga live broadcast. So karong gabi na mga kahigalaan gina-welcome mo namo sa pagpakig-uban karon no nining usa ka oras nga turumanon sa Jesus is our hope. Mga viewers nato dinhi sa Pilipinas ug sa uban pang nasod sa kalibutan, ang tanan amo nga gina-welcome. Gipasalamatan mo namo kanunay sa inyong kanunay sab nga pagpakig-uban namo dinhi sa ato nga programa sa Radyo Mahigala. So namoy mga importante nga mga mensahe diha karon. Gusto niyo ipadangat sa inyong mga friend o binahal sa kinabuhi
So panahon na higala pwede na mo send mo og message diri sa comment section nato aron ato nang mabasa ang inyong mga mensahe o kung aduna mo'y mga pangutana karon diha mahimo nga inyong isend na dinhi kay ato nyo ng tagaan og panahon ang inyong pangutana maoy ato nga tubagon mga kahigalaan. So sublion nako ang tanan gina-welcome karon gabihuna dinhi sa ato nga tulumanon. O niya gina-welcome sa namo ang inyong mga participation karon gabihuna. So atangin ninyo ang pangutana nga maoy tubagon karon aron makahimo mo sa pag-participate higala. So isend din inyong tubag kung amoy ikatubag parang maka-participate mo sa aton tulumanon. Okay, maato na ta sa pagtagad no pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay niya si Brother Edwin Otarte. Salamat kaayo Brother Edwin sa imo nga paglab ug pagpray sa ato nga tulumanon. Anya niya sad si Brother Moises Alex Liaban sa Moalboal. So good evening Brother Moises. Salamat sa makanunayon nimo nga pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Anya niya pod si salamat sa paglab ug pagpray. Anya niya sad si Brother Ronelo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og maayong gabi isab sa mga kaigsuonan nga naminaw og nagview ni ini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya po si Miliod Silasol. Thank you po sa pagpray o niya paglab kanunay sa ato nga programa. Brother Meliods. O niya po si Meljoy Almosira Iskalikas. Mayong gabi ninyo diha tanan, Kuya John o Kuya Live. Watching from Ireland. God bless us all. So, salamat kayo sa taga-Ireland, no? Si Sir Meljoy, si Meljoy Almosira. Anak man ni Pariterting Iskalikas, good Brother Libby, taga before, kinatarka ni sila. Presently, dinaanan ni sila namuyo sa relocation sa kuan sa kananaang Paypay, Daan Bantayan. So, salamat sa imong pagbiyo sa atong programa dong. Unya hinumdumi unya me kung tuwa ka na sa imong paraiso. Salamat sa imong pagbiyo. Okay, diya sad si Brother Pipi Layon. Salamat po sa pag-send og mga heart og kamot nga nagpray Brother Pipi. So good evening nimo uban sa imong panimalay. Okay, ako sa ning tagdon mga higala kining ato nakita no na nakuha na nato atong cellphone nga mga duha gyud ka panahon nga wa ta kagamit ani tungod kay nahabilin lagi. So dinhi ato mga nakita dinhi sa ato nga messenger ato mga kahigalaan nga naglab, nagpray o nya naglike, nagsend og mga messages pagid sa atong programa. Okay niya Okay, ato ni tanaw niya si Brother Ronilo Itang nakiguban nato. Niya sad si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratia. Niya po si Willie Sintihas. Okay, thank you kay Brother Willie Sintihas. Niya po si Gina Gunilamos Larisma. Niya sad si Lovely Elosorio. Mga kaigsunan nato diya sad sa Mabuli nakiguban sa ato nga programa. So ato sang gina-welcome karong gabihuna dinhi sa ato nga tulumanon. Niya po si Sister Elpidia Kuro. Niya po si Sister si Henley Ibo sa tuburan po ni. Niya po si Sister Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo Brad, dili pa jud mi ka-live kay wala mi load. Thank you sa pag-share. Mapaminaw namo ni og magpa-wifi mi. Kaso kay layo and may wifi maol lang
og buntag kay makapawaypay mi. Salamat. Okay, salamat kayo Sister Ginny Rama Fermin. Niya po si Brother Abner Dwalio, nakikuban sa nato. Niya sad si Brother Jimar Kulis sa Gabaton. Rolls Soto Tams. Niya sila si mga Adventist mabuli nga nagtanaw sad. So good evening no, diya sa Kadwawan, atong mga kaigsunan, welcome sa atong programa. Niya po si Brother Cesar Ilguera. Niya si Sarah Katampatan. Niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Niya po si Sister Rosaline Mainit sa Germany. So good evening ni mo day Rosaline. May isang gabi ni Sister Bilin diya karon. Mga mainit no, maayang gabi inyo tanan. Okay, arita sa Pikas Mahigala. Ato na po ning tan-awon ni apod si Lane of Korea, watching from Kinatarkan. So good evening Sister Lane. Ato ning tan-awon mahigala ang mga nag-love o nag-like sa ato nga program. There is sa ato nga official account sa DYC Ambugo Adventist. Okay, ato nakita si Rose Otsia, Edwin Notarte, niyasad si Lovely Elosorio, Ninia Nicole Sumalinog, niyapod si Lowell Nodalo Estrera, Maki Coro, Leslie Van Elosorio, Elmodam Flores, Levites Bersero, Jedal Peritos, Rolando G.R. Veldosola, Jojo Cordova, Bibi Mia G.S., Ronilo Itang, Meljoy Almusira Escalicas, Scout Ranger Senior, Ginny Rama Fermin, og si Lane of Korea. Mao ni mga nag-send og heart, mga kaigaraan o niya arita sa mga nag-like. Niya si Tris Jamin Jaime, si Jard Espelita Alcurdo, Rolls Soto Tams, Carlota Nicol, niya sad si Sister Vina Kamay, Miliod Silasol, og si Brother Moses Alex Liaban. So, muna ato mga nakita higala din sa screen, mga nag-love o niya nag-like sa ato nga programa. So, karon taon-taon, ato ni ipadayon og basa kung na ay mga makita nato sa screen nga doon ay mga message, no? Mga messages. So, ato sang ipabasa ni Brother John ang pangutana nga maoy ato nga tubagon karon gabi na Brother John. Okay, dagang kaya salamat Brother Libby, no? Salamat aning pangutana nga nag-abot sa ato, dugay-dugay na ni pero lagi nasayod na mo sa sitwasyon. Gustuhon man nato nga ura mismo pag-abot tubagon ta ang pangutana, pero lagi matagabi usara magyud ka pangutana ang atong matagaag atensyon kay gusto nato nga mahubit gud masinsilyo pagpasabot. Maunang magkadungan-dungan pag magsunod-sunod pag abot ang pangutana, mauna nga ingnon na lang nato pag zulting ma-standby ang uban, pero ay magkabalaka kay tagaan maginaghigayon ng mga pangutana kay maumanay ato gyud nga magikinahanglan diri ang mga pangutana kay wala man tay topic nga ato ang atong gikuan diri gikan man na sa inyo, kay ang atong itapik ang inyo man nga mga pangutana, no? Dagang salamat, no, Brother Renier, sa imuhang imong pangutana, brother, no? Ang imuhang ang imuhang kuan dire imong gi-text. Okay. Mauni ang imuhang mauni ang imuhang gi text dire, no? Hinaut pa Brother Renier nga imo gyud nga masabtan ang imong gibarugan karon, no? Anya imong pangutana, ibs ninyo diha sir,
nagmagigkompetensya naman hinuon mo sa mga pare. 12 ka tuig nga nag-eskwela og Biblia. Eskwela usa mo og 12 ka tuig sa Biblia, una pa mo makatumbas sa pare. Salamat kaayo Brother Renier nga ingon ana kabugat o ingon ana ang kalidad sa imong pagtuo ug pagtan-aw pag-ila sa pare. Unya hinumdumi nga ang pulong na gani sa Dios mo mosulti bisan pag nag-eskwela pa kag 20 ka tuig ana na ang Biblia. Kung ang pulong na sa Dios mo mosulti ang Biblia, dili na makatupong ni makatumbas sa gidugayon sa eskwelahan sa pare. Lisod magud na nga mas taas ang inyong pagtan-aw sa pare kaysa inyong pagtan-aw sa pulong sa Dios. So anang imong giingon nga nakigkompetensya mi sa mga pare, wala na sa among hunahuna o kasing-kasing. Imo ra ginang hunahuna og pagsabot nga nakigkompetensya mi sa pare. Matud pa nimo ang pare 12 ka tuig na nga nag-eskwela sa Biblia. Are you sure? Sa 12 ka tuig nga pag-eskwela niya Biblia ang gieskwilahan? Angay kang masayod, Brother Renier, nga kung tinuod pa nga 12 ka tuig ang pare nag-eskwela sa Biblia, dili unta ingon ani ang dagan sa inyong simbahan karon. Kung tinuod nga Biblia ang ilang gi-eskwelahan. Pero aron ka mahibalo, aron ka masayod, pagpakisusi kuno og unsay image, unsay kahimtang dito. Ang tinuod nga kuan adtong monasteryo ug uban pa pag-eskwela, ang tinuod nga panghitabo dito sa sulod ilan ang gitakpan, ilan ang gitago. Basig wa kay ka mahibalo mahitungod ana ug unsay dagan, Layo pa kay ka sa tinuod nga mga panghitabo sa nahimo sa mga pare bisan pa sa unang mga panahon hangtod karon. Gikan sa Dark Ages paingon sa 538 ngadto 1798, kung imong susihon, pila ka milyon ang mga taong gipangpatay sa simbahan nga giuyunan sa mga pare. Unya karon ato ning basa imong gisulti dinhi nga makigkompetensya mi. Unya eskwela usa mig 12 ka tuig sa Biblia una mi makatumba sa pare. Sultihan kanako Brother Renier. Sa usa lang kaadlaw nga pagbasa sa Biblia ikumparar sa 12 ka tuig nga pag-eskwela sa inyong pare, layo ra na sa usa ka adlaw kung Biblia mo'y basihan. Nganuman, sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa tibuok o usa ka adlaw nimong pagbasa sa Biblia, sapat na nga imong mahibaluan nimo kung unsay gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Hinumdumi Brother Renier nga kung sa inyong pagtuo sa atong pagtuo pagsimba pagpangalagad sa Ginoo, kon ang niya sa Biblia mo gisunod kay ang Dios may nagtudlo ana, dili ingon ini ang dagan sa kalibutan karon. Panid iragod kung unsay mga dautan nga mga panghitabo sa kalibutan. Dili ba ni binuhatan sa mga taong naa nasakop sa inyong simbahan? Karon niya, kung imong tan-awon lagi, kung unsa man niya ang mga pare sa kanhi sa unang panahon. Dini watong basahon sumala sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 7 ug 8. So, unsa man sa unang mga panahon sa sinugdanan pa aning pare. Kay kining pare, bililhon man diha sa tubangan sa Ginoo. Noon, sa Biblia, si Kristo ang katapusang pare. Muna, nga wa nay laing pare nga misunod kay nga kang Kristo tungod kay siya man ang katapusan nga inunta. Siya ang kinutuban, siya ang katapusan sa pagkapare. Kung atong basaho dinhi sa Malakias 2:7 ug 8 sa MBB, sa Maayong Balita, Biblia nagingon, katungdanan sa mga pare ang pagpanudlo sa matuod nga kaalam. Timan igyod nga ang pare dunay katungdanan ang pagpanudlo sa tinuod nga kaalam. Karon ang pangutana, unsay gitudlo sa mga pare sa tinuod nga kaalam? Naa ba? Unya karon atong kanuna basahon pa ni mahitungod sa Dios. Mahitungod sa Dios, matuod nga kaalam, mahitungod sa Dios, ila unta na ang katungdanan.
Niya pa din natugbasa. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan sa tanan. Sa unang mga panahon, Brother Renier, ang mga tao kinahanglan muduol ngadto sa pari. Magpakisayod sila kay gigamit unta ni sila sa Ginoo nga mo'y magsulti sa tinuod nga kaalam diya sa Ginoo. Pero giunsa nila ang ilang katungdanan, unsay ilang gibuhat. Nag-ingon sa 8, apan kamo nga mga pari, tandaan na nimo Brother Renier ha, apan kamo nga mga pari, mibiya sa kamatuoran. Period. Unsay imong pagunahuna, Brother Renier, uban sa tanang mga naminaw ron. Kung sa imong pagunahuna, ang pulong sa Dios bililhon, bisag gamay, dili katumbas ang pagkapari sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kamatuoran kana, sumala sa Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ug timan ang gisgutan ni kamo nga mga pari mingbiya sa kamatuoran. Tandaan nato na, karon kung atong padayunan ni pagpapalalom kining bahina, kinsa maning kamatuoran? Sumala sa Juan 14:6 ingon si Kristo, ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Tandaan nato nga si Kristo maong dalan, siya maong kamatuoran. So ang mga pari mingbiya sa kamatuoran, but pasabot mingbiya kang Kristo. Karon giulog-ulogan lang ang mga tao, patutuhuon kang Kristo aron dili mabisto ato manirong matun-ani, mapadayunan tani. Nagingon din kamo nga mga pari mingbiya sa kamatuoran. Mo ni gisulti din ning biya sa kamatuoran, but pasabot ning biya kang Kristo. Unya kung atong padayunan pagbasa, gaingon din nga matud pang ako ning kuanan pa din nagbasa, kamo nga mga pari mingbiya sa kamatuoran ug gitudlo ninyo nag-ingon din og gitudlo ninyo ang ingon din ang gitudlo ninyo nagtukmod, hinuon kamo sa pagbuhat og sayop. Bisa na sa kadaghanan. Unsay ilang gihimo, unsay ilang gitudlo, sayop. Unya moingon ka nga mag-ipaeskwelahon mig 12 ka tuig, usa pa mi katumbas pare, nga naman ang ilang pagbiya sa kamatuoran pagpanudlo mo'y among kompetensyahan. Diha ka ana nasipyat Brother Renier. Ang ato lang good unta nga atong susihon ba ang kamatuoran, dili kay mura ba og atong hatagan hinuon og agianan ang dugang og mas dako lalumpa nga pagkasayop og pagkahisalaag sa atong kinabuhi. Kung atong basahon pa dinhi, sumala sa gisgutan sa Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26, ingon ini ang gisulti 22-26 sa Ezekiel. Nag-ingon dinhi gisupak sa mga pari ang akong balaod. Bi huna-huna ako no moingon ka nga kami dire nakigkompetensya sa pari. Ang pari 12 ka tuig nag-eskwela sa Biblia. Eskwela o sa mog 12 ka tuig, una pa mo katumbas pare. Wa ba kilig-kiliga ang imuhang kaunuran nga naminaw sa pulong sa Dios nga nagpamatuod og unsa ning pare? Brother Renier, nahibaw mi nga dili ka malipay uban sa nang naminaw ron nga kining mga bahina, pero dili ning amo pagpangatake kundi ang amo pagsulti ra Dios tinuod. Nagsulti din gisupak sa mga pare ang akong balaod. Bihuna-huna ako no ka kung unsa ganina atong gibasa nga ang mga pari mibiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Tan-awa ko no be, ayaw kog ingna nga namakak ang pulong sa Dios. Pag ingon mibiya sa kamatuoran, pag ingon nagtukmod sa kadaghanan pagbuhat og sayop, tinuod na. Mo nay gihimo, mo nay obligasyon karon sa mga pari lahi na sa unang panahon. Nga naman gibiyaan nilang kasuguan sa Dios, matud pa din mibiya sa kamatuoran, mibiya kang Kristo, ug unya
nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Unya gisgutan nini ka ang gingon dinhi, gisupak sa mga pare ang akong balaod o gipasipalahan ang akong mga balaang mga butang. O niya matud pa managsama alang kanila ang mga butang nga balaan og dili balaan ug ang hinlo og ang dili hinlo. Tanawa ha? Og wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw igpapahulay sa ingon nga paagi wala ako tahura sa ako nila tahura. O tanawa, unsay gibuhat sa mga pare, gilapas ang balaod sa Dios. Ug unya para sa ilaha, wa sila magtudlo sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan, ug wa nila tudloi ang matao kay parihara para nila ang hugaw ug ang hinlo. Natanawa ron, kaon tanan. Kaon tanan. Mo man may tabo ang Biblia mo pamatuod man gyud sa insakto. Unya karon imo ming pakupitensyaon pare pinaagi ng 12 ka tuig, Brother Renier. How is it true nga Biblia ang ilang iskulahan sa 12 ka tuig? Mamalandong ka, Brother Renier, kay matud pa gipasipalahan sa mga pare ang kasuguan sa Dios. O usa niya na gipasipalahan nila nga adlaw ipapahulay kay imbis sa badog himong Domingo pagpasipala man. Unya karon sige ra mog sunod-sunod ana. Unya ang inyong pagtan-aw taas ra kayo unya ang Ginoo yatak-yatakan gitamakan nila ang balaod sa Ginoo. Unya pamati ra gud naghisgot ka og kinini ang mga pare. Atong gibasa kaganina nga nagtukmod sila sa katawan sa pagbuhat og sayop. Unya nibiya aslas kamatuoran. Kay tanawa. Unya nagingon sa 27:1 dinhi sa the Word of God, nagingon sa Mateo 27:1. Sayo sa buntag naghisgot ang tanan nga kadagkuan sa mga pare ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo aron unsaon nila sa pagpatay kang Jesus. Tandaan ninyo niya, mga pangulo ni, kung imo nito kadagkuan sa mga pare sa ato orong kapanahonan, makuha man nimo, mahalintulad man nimo mga obispo. Sa iyos buntag, uban sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nagsabot sila ug unsaon nila pagpapatay si Jesus. Kunya, kinira ba mga puntuha, Brother Renier, ila ning ipasangil sa mo, kami mipatay, kaya ang nagpatay kang Kristo, mga Sabbath keeper. Dili misupa ka na, Sabbath keeper, wa pa may nagbantay, Domingo atong panahon na. Awahira man na, ni sulpo, ito naman mo. Awahira man na. Ya din nagsabot sila, unsaon pagpatay si Kristo, sa 20, pamatii ko nun ni Brother Renier, unsay sulti dinhi aning kuan na nining bersikulo ha kay matud pa nga sayo sa buntag ang mga kadagkuan sa mga pari ug uban sa mga Hudiyo nagsabot sila kung saan pagpatay si Jesus. Unya ko natong basa sa 20 nagon apan ang gibuhat sa kadagkuan sa mga pari ug mga pangulo sa mga Hudiyo gihulhugan nila ang mga tao nga si Barabas ang ilang ihangyo nga buhian og ipapatay si Jesus. Tanawa, unsay ilang gibuhat? Ang mga tao ilang gihulhugan. Kadtong Barabas nga tulisan og daotan, motoy pagguwa sa bilangguan, unya kapalit ning Barabas, si Jesus, iunsa? Ipapatay. Mao ni ang gitudlo dinhi sa Biblia. Unya, moingon ka nga, paeskwelahon o sa amin, wa mi magkikupitensya na mahitungod anang mga pare. Unya ang ato lang dihi kay ang kasulatan gituga manis Ginoo nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung unsa may gitudlo dinhis bala ang kasulatan, unsay nahisulat iya na sa Ginoo maunay sunda. Tanawa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslana alang sa pagpanudlo. Kung ang gitudlo paunta sa Biblia mo'y gisunod sa inyong mga pare, dili inta ingon ini ang dagan sa kalibutan karon. Susiha adto adito sa mga dagko nga mga bilangguan sa Muntinlupa. Diin tuwa dito nagtampusisok na puno ang mga prisuhan. Sa kaso di as korte na puno ang korte
naglibog na ang atong mga huwis sa pag asikaso anang mga kaso niya kasagaran ana, mga binuhatan na sa inyong mga kauban sa simbahan kay ngano man ang mga pare nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop mo na hinungdan. Usahay ra ba mga tarungan mo nga ang simbahan wa magtudlo pagbuhat og dautan. Klaro man ana nga ang mga pare nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mo bitaw nang makapanglugos, makapatay, makapangawat, makapanulis, nag-adik-adik, nag-drug pusher, nag-drug lord. Tungod man na kay sa mga gipangtudlo sa pagbuhat og sayop. Ano man, imbis idukaron ang tao diha sa kamatuoran kay mao magyud unta ni sila ang gitudlo sa Ginoo sa unang panahon, pero kay mimbiya lagi hinungdan nga ang kamatuoran nga si Kristo ila pahinong gipatay. Ang record sa sumala sa 27:20 nga ilang gihulhugan ang mga tao nga isinggit nila ngadto kang Pilato nga ilang buhian si Barabas, diin si Barabas public enemy number 1 tulisan man kawatan man tawhana kuan dautan kay ni pabuhian si Barabas, unya ang kapalit kang Barabas nga ibuhi si Jesus, unya ilang ipapatay. Mo ni na-record din sa Biblia. Unya kay ang kasulatan gitugam ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo anta og unsa ning mga tawhana nagtudlo ra di ay ni sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. So kamong mga naminaw diha, daghan rong mga tawo wa mahimuot ani inyong nabati kay inyo maday ang ginahuna, gidaot mo, giatake mo. Pero pangutana ni nag-abot diri ang amo dili pagpangdaot, dili ang pagpanghilabot kun dili ang pagpasabot. Naaragin as inyo og dili mo mosabot human mo nga gipasabot. Pero ang tinuod magpabilin ang kamatuoran, moabot ra ang panahon. Ang gisulti sa Biblia sa Amos 8:11-12, moabot ang kagutom ug kauhaw dili sa pagkaon ni sa tubig kun dili sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Din ang mga tao managan ngadto nganhi. Gikan sa usang baybay ngadto sa baybay. Pagpangita sa pulong ni Jehova pero sila dili na makakaplag. May panahon ra Brother Renier nga gutumon ug uhawon mo sa pagpatalingog sa pulong Ginoo pero dili na ninyo makaplagan. Dili na madugay. Kami pahilo mo na. Nanabi to yung nag-text dire, nag-chat dire, nag-view sa ato nga kanang New World Order. Tinuod man na. Dili na may pasultion pa kay sa unang panahon hay tabo man na. Di na pasultion niya ang Biblia, dili na pod ipabasa. Kay nga naman ang dautan mo'y muhari ining kalibutan na. Pero sa diha nga naghari ang kadautan, sila pagasumpuon sa Dios kay pagahukman man sila sa Ginoo niya. Brother Renier, hinaot pa nga kuan, ang kining imong number dili usa nako ni i-delete, no? Ako kang padad-an pa og lain nga mga mensahe gikan dinhi sa Biblia. Naara na nimo kung dili ka mo sanong, naara na nimo unya. Aduna koy daghang mga impormasyon nga ikahatag sa imo gikan sa inyong mga balasahon, gikan sa inyong mga balasahon. Mauna nga ayaw kaayo palabi pag die-hard, pag loyal niyan ang imong pundok nga wa gani ka kasusi kasayod ug unsa gi tinuod nga kolor, tinuod nga lintunganay ana. Wala nay lain Brother Renier o basta nang naminaw nga pinakanindot ug pinakatamis diha sa atong kinabuhi kun ang kamatuoran mo'y atong gikinabuhian. Salamat Brother Renier o basta nang naminaw si Brother Libby magatag dugang pagpatinaw pagpasabot ini mga bahina. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So giyon sa to niya paghanay iya nga ang iyang kuan ini matod pa niya ibs ninyo diha sir. Makigkompetensya naman hinuon mo sa mga pare 12 ka tuig nga nag-eskwela sa Biblia. Eskwela usa mo og 12 ka tuig sa Biblia. Una pa mo makatumba sa pare. Okay, digan salamat no. So mahimo na to ng Dios ang pare niya. Okay, ato sa ning basahon ni si okay no, ato ning tanaw niya mga messages na ato nakita
niya si Tris Jamin Jaime, maayong gabi sa tanan. O ninyo pod Brad, watching here and Lapu-Lapu Mips. Okay, may gabi Tris Sa Jamin taga Jaime. Meps, no? Maayong ko na, Tres Jamin. Salamat sa pag-view nimo. Nya, kamunta na Des Meps, kumusta mo? Niya diya po Brother Moses Alex Liaban. Sayang kaayo ang mga katuigan nga gigahin mga kaparian sa Roman Catholic Church kay dili man biblical ang ilang pagtulunan makahibulong yun 12 ka tuig pero tradisyon man sa simbahan ang gihimong pundasyon. Tinuod na. Salamat Brother Moses. Ang tradisyon simbahan ang ila ana Bible ang tradisyon kay maura gibug-aton daw ang Biblia ug ang ilang mga balaod nga gihimo. Yan niya po si Brother Dunde Pinida. Salamat gyud kaayo John ug Badlebi sa pagsuporta sa buluhaton sa pulong sa Ginoo. Salamat Brother Donde. Salamat kay sad sa imong pag-view sa atong programa karon. Yes, si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglabo pag-pray. Anya niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening, Brad John o Brad Libby, watching always. God bless your program. So, mayong gabi ini mo, Sister Gloria. Salamat sa imong pag-alantaw sa pagpakiguban. Okay, ato ning lantawon makadiyot ning ato nga messenger. Ato nakita din si Brother Jojo Kaayon. Yan ni Apos Brother Pino Moreno. Thanks sa pag-send bro Liv. God bless. So may gabi ni mo Brother Pino. Yan niya sad si Ma'am Elsie Long sa Australia. So salamat kayo no. Anya niya po sila si Ma'am Emeline Sigarino. Good evening, God bless. So, good evening, Ma'am Emeline. Anya niya po si Nikki Sumalinog. So, thank you. Anya, dirita ito ni Dirikatan Higaragtanaw ang ato nga account, ato ni tanawon mga higala na ito nga nahidugang nakiguban sa ato nga turmanon. Okay. Niya si Mike Rivera. So, good evening, Brother Mike. Brother Ronaldo Bragat. Niya po si Scout Ranger Senior. Niya sad si Chene Doktora Langido 5. Okay. May gabi nyo diha ihada. Niya po si okay. Si Sister Emelda Osabel Boratso, Gloria Ferrer, niya po Sister Pids Lipawpaw, niya sad si Erwin Juanes, Bibi Mia Jeas, niya sad si J. Merced, Madeline Kaindog Kaskeho, niya po Brother Jojo Cordoba. So, may gabi niyo, Brother Jojo. Okay, muna itong mga nakita, igala din sa mga nag-love sa itong program. Unya, dirita makadiyot sa nag-like sa itong programa. Ito rin tanaw ni si ang mensahe nga nagdilaab, Brother Jimmy Raneses. So, good evening ni mo, bro. Unya, niya po si Jard Ispilita Alcordo. Niya po si Danny Cuervo, Jonathan Villacasten, niya sad si Tata Likay-Likay Sanglitan, niya Roy Lisa Sayud, niya po si okay, mo niya ito manakita higala na hidugang naglantaw sa atong programa. Okay. Adto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot may tungod sa pari nga 12 kuno ka tuig nga pag-eskwela sa pari niya iyang pasabot nga ning kompetensya daw mi no
kompetensya. So dili man na ingon nagkompetensya mi. O ang ug magiskot ka og kamatuoran di na sukdon pinaagi sa taas nga panahon nga pag-eskwela. Unsa man nag-eskwela o niya nagtuon dayeg pagsupak sa nakasulat di as Biblia. So ang ato nga natun-an sad may tungod sa pulong si Ginoo. Ato na isgutan niya, ato nga nasabtan nga ang Biblia ra gyud mo'y sukdanan sa kamatuoran, dili ang tradisyon. Abuton sila 12 ka tuig pero naghimo naman og balaod nga kasumpake sa mga balaod sa Ginoo Dios Biblia. Unya ingon gud si Ginoo sa Marcos Kapitulo 7. Paminawi ra gud ang gisulti Ginoo may tungod sa nagisgot siya may tungod sa tradisyon. Unya hinimbahon kaita sincero kaita nga nag-alagad si Ginoo. Pero ang ato dahil gipangtuman mga balaod lang, mga tradisyon ba? Mga balaod nga hinimo lamang sa tao. Muni atong mabasa mga higala dinhi sa Marcos Kapitulo 7. Kanya 7 nga tos 9. Akong basahon is Maayong Balita ang Biblia. Sa bagong Maayong Balita ang Biblia. Kawang lamang, muni pamahayag ni Ginoo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tiyan mo na, si Ginoo nagsulti ana. Mapila ba na katuig nag-eskwela pero ang atong gituman mga balaod nga hinimos tao, gitudlo mga balaod hinimos tao, at tubangan sige ng higala, kawang lang, kay way padak-anay o grado magisgot ka o kamaturan, kaluwasan, ang pulong sige ng manisok danan, maon sa may posisyon sa tao ni kalibutan na, maon sa may ranggo niya, maon sa may katungdanan niya sa usa ka pundok, religious leader ba siya? O niya, kung ang iyang gipanudlo ngadto sa mga tao, iyang gisulti nga muni giingon si Ginoo pero ila ra lang binuhat, hago-hago lang tag simba, matud pa Ginoo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Si Ginoo nagsulti ana, dili kami. Yan ang pahayag para nato ng tanan. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tiyan mo na, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Pero imong tanaw sa Biblia, way sugo. Imo bitaw na makita bisan pa silang mga na may grupo nila na gitawag nila mga Catholic Faith Defenders. Mao na itigdepensa sa ilang pagtuo. Nagtuo na sila kung saan pagpangatarungan o saan pagpanglubag sa kamatuoran. Ilag yung buti pasabot nga ang adlaw Domingo mao'y sugo sa Ginoo. Mao'y igpapahulay. Kabantay mo na nasa mga social media. Mangugat yun silang barog nga ang Domingo balaan nga daw igpapahuli. Itaw ko pala igpapahuli ang Domingo. Ilag yung dipinsahan buot lang himuon kutos mahimo nga ang sayop ilang himong husto. Di man ginamusakar sa Biblia. Nga naman, wa man tayo mabasa sa Biblia nga giilisdan sa Dios ang adlaw nga igpapahulay nga Sabado og adlaw Domingo. Wa man tayo mabasa na. Hinuon na tayo mabasa sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Ilang doktrina na tayo mabasa. Gitugan pagyod mahigala nga sila responsable sa pag-usab
Oh, nag-iunin niya itong mabasa sa page 50. Which is the Sabbath day? Kani ilan ng libro? Answer, Saturday is the Sabbath day. So, ang tubag nila sa pangutana o which is the Sabbath day, giansiran silang katisismo, ilang pagtulunan, ilang doktrina, nga Sabado, Saturday, maong adlaw pahulay. Pero tanawan yung mga Saturday, ang ilang musupak doon sa silang katisismo. Nga naman, kayo mo naman sila, Domingo, ipapahulay. Magkasumpaki sila, pero ilang official nga doktrina, ilang official nga basahon, nagtudlo nga Sabado, Saturday, is the Sabbath day. Nagingon sunod pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ngan Domingo malagi atong gibantayan. Inay, unta, ang adlong Sabado. Ang tubag, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. O, giklaro ninyo sa ato nga gibasa, nganong Domingo ang atong gibantayan, Sabado magkaunta ipahulay. Ang tubag nila, ingon na po dito, ingon sa itong mabasa, atong gibantayan ang Domingo, dili ang adlong Sabado. Tungod kay ang atong simbahan dito sa Concilios Laodicea niadtong tuig 336 AD atong gibalhin. Tawa, klaro ha? Atong gibalhin. Kasi gibalhin? Personal admission. Atong gibalhin. Ang adlaw nga pahulay Sabado ngadto sa Domingo. Ang pagkabalaan Sabado o pahulay Sabado, gibalhin nila ngadto sa Domingo. Atong gibalhin. Ano man admission. Sabado ang sugos Ginoo. O niya, atong gibalhin ngadto sa adlaw Domingo. Sila nagbalhin. Nabay authority kas Ginoo nga usbon balawod sa Dios wala ay. Wa gitay authority kitang tao higala nga atong supakon, atong usbon, atong ilisdan kung unsay sugo si Ginoo. Ang ato igo ri kitag mutuman kung unsay giingon si Ginoo. Mayo gunatong pangadji nga moingon ta nga matuman ang imong pagbuot diri sa yuta, maingon sa langit. Ato na kanunay gisaad ngadto sa Dios nga matuman ang iyang pagbuot diri sa yuta. Maingon man sa langit sa may pagbuot si Ginoo. Ang pagbuot niya, tumano nato ang iyang mga sugo. Ipatuman niya. Nga naman, nag-ingon pa manggani siya, Ecclesiastes 12:13, ang tanang butang na dungog na, kahadloki ang Dios, og bantaye ang iyang mga sugo. Kay kini, mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Klaro na. Atong nabasa ang Biblia higala nga bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Ang pare, nga 12 ka tuig, tao po na. Apil ba ani? Apil katungdanan sa tao. Wa mangingon katungdanan sa mga Hudyo. Tao ang dimensyon, general. So nagtan-aw ta sa atong kaugalingon nga tao. Apil ta higala katungdanan sa tao. Ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Dili katungdanan sa tao ang pag-usab, ang pagbalhin sa sugo sa Dios. Ang atong katungdanan ang pagtuman kung unsay gisugo sa Ginoo higala. O niya, kumusta man ang 10 Commandments sa Ginoo? Nagingon ra ba ang Santiago 2 versikulo 10?
ang maglapas og usa ka sugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. So nagpasabot na nga dili mo sugot ang Ginoo nga atong pili-pilion ang atong sundon. Atong tumanon nga naman maglapas tag usa sa maralapas nato ang tanan. So buti pasabot nga ato diayng sundon ang kinabutibok ang sugo sa napulo kasugo. Kay si Kristo mismo nagsulti siya sa Mateo 5:17, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Dili pwedeng sayloan. Ipatuman sa Ginoo na apan langit ug yuta. Pero unsa may nahitabo higala, kanang imong giingon nga 12 ka tuig ang pag-eskwela. O niya, nagikumpetensya ramiwa, ang amo lang, among gitudlo kung unsay ginaingon sa Biblia. Pero ato tanawon higala, unsay gisulti sa Biblia, o niya, ila pagyod ning hubad, no? Sa maayong balita ang Biblia. Akong basahon din ang Malakias Kapitulo 2, o niya, sa versikulo 8. Diri sa Catholic Bible din ako basahon, ug naamoy Biblia nga maayong balita, tanawa ninyo, lilian nyo rin sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 8. Gayon ito mabasa, oh. Apan kamo nga mga pari, mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo, nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Imong giingon nag-eskwela og 12 ka tuig, pero ang gisultis Ginoo, apan kamo nga mga pari mibiya gikan sa kamatuoran. Munay nindot atong leaders mibiya gikan sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo matod pa rin nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Nga naman, wa naman na linya diya sa Biblia nga ipanudlo imbis ang itudlo ang naa sa Biblia, gipang usab manong naa sa Biblia, gipang ilisdan man og ilang kaugalingon nga mga sugo. Natuman ba ni kaning pagkasultiya? Natuman higala. Matapos na nabasa, nagtukmod hinuon kamo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop og gilapas ninyo ang kasabutan nga gibuhat ko uban kaninyo. So, klaro kaayo. Una, kana higala di na kung magisgot kag kamatuoran, kaluwasan, di na magbase, di na lang maglandi, ta maglantaw nga, kana isakto gina, kana ka-eskwela na og 12 ka tuig. Bisag abot pa nag 20 ka tuig. Doctorate pa na siya. Doctor of Divinity pa na siya. Kung wa siya nagsunod diha sa Biblia, di gina mahimong correct at tabangan si Ginoo. Ang gisulti si Ginoo nga ning biya sa kamatuoran. Kung sa may kamatuoran, sa Salmo 119:142, ang kasuguan sa Dios kamatuoran na. O niya sa Juan 17:17, ang pulong sa Dios kamatuoran, o sa Juan 14:6, si Kristo sad mong kamatuoran. Pero ang gisulti ni gibiyaan niya ang kamatuoran, ang kasuguan si Ginoo. Unang sugo, dili magbaton og Dios nga kinulit. Ikaduhang sugo, dili magsimba sa mga larawan nga kinulit. Diyon sa min sugo karon. O daghang nagyukbo, mga higala. Daghang nagyukbo. Sa ito mag-iusab. O nagtanaw ni mo ni diha sa doktrina Kristiyana. Ang ikaduhang sugo, di na niyo makita higala. Wa na diha. So munang ato wa naman tayo panahon. Ni alay atong basahon, makadiyot, no? Ni ay before ta mo tapos ni atong basahon nga
misro dinhi. Niya si Cordo, asa ni? Ang iyang mensahe daghan gyud nga mga pundok nga gihimong panginabuhi ang Biblia nga nahuman sa simbahan o compile sa tuig 405 sa wala pa ning Biblia walay laing pundok nga mitungha gikan sa 33 AD hangtod pagkahuman sa Biblia sa tuig 405. Kanini si Cirilo Castro balaod sa pagpanghunaw sa mga Hudiyo na anabay Katoliko sa Marcos City. Subaya kuno unsay adlaw pahulay anang mga tawhana. Sabado. O niya, Saturday ba sa Kristiyano o Saturday sa mga Judaism? Kay unsay sugo, okay, wa naman ni mga pangutana man din. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puson tong tulamanon ni ang atong team. Mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos, so walay katapusan. Salamat sa imong pulong na paabot sa idulog so nagapaminaw, panalangin ni sila. Ang imong pulong nga ilang ginapamatian, makapausab ug makapabag-o sa ilang mga kinabuhi, ug sila magasunod sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat nga ikaw magatubag, magatag sa among pag-ambok, pagadawaton mo kini, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Terana, Brother Libby Clavis, ning ibos niyang higala gigsuon, Brother John Dihito, mag-aingon sa inyo maayong gabi. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.